Straight to the Now, point. kagahapon, miadto mahigala si Idol Tweety atong gipadtuan gyud ang airport og atong nahinabi tong ilang mga official sa airport. Unya kini ang si Julius Neri Jr. naka-issue naman to sa statement pag-deny mahigala ining tanimbala sa Mactan Cebu International Airport. But ato lang gipong gipadtuan para maklaro na to. Wa pa ko daghan pa ko mga questions unta pero puno maging itong programa kagahapon kay diya pa masibuhi tapang mga higala. Ang akong gisiguro lang sa pangutana kini bang pag-solve ni Duterte kaniadto na wa naman yung problemaha kaniadto, ha? Sa detalye wa lang sa akong mangutana kay gusto ko nga akong ma-interview una gyud ang katong babae mahigala nga napasanginlan ani. Kanya miingon man gusto sila nga sige sir, okay. Mayon tag ma-interview namo, mas may pug ma-interview ninyo para patas ba para transparent pa ta unsa ginahitabo. Apan wa man may maka-interview ka man may taga-ingan pagkahuman. Ato lang ni agi katawa mga higala ha kay mura magkatawanan man ning kalakihagod nya may mapakasabot unta sa on the air. Napasapasa man namong reporter pagkahuman. Ato lang ning klarohon pero with due respect mga higala in fairness taga airport ila to na explain kagahapon, no? Pero inig-explain man god ang mga tao mga higala ba di man gina malikayan god. Di malikayan nga daghan yung questions. Ha? Balikon ako gamay kay ako maning nasunod man akong kulom mga higala kong kulom na tumilabay ang Biyernes. Kuan man to. Why OFWs love Duterte. Naisgutan ko sab ng tanimbala. Karon atong kulom sa pamantala ang The Freeman na naron ning gawas na sa atong kinini ang kuan hard copy na to sa mga newspapers. Pwede na ninyong mapalit na diha ron sa mga nagkadaiyang lugar nga naa baligya na naatay atong kulom diha Duterte and the MCIA tanimbala anomaly. Straight to the point. Amo na akong title ha. Kay wa man lipod-lipod ning ato ba, ha? Klaro-klaro ba lang kay kining problema ha manggod mga kaigalaan. Mag-istorya tag tinuod. Kay do na rabay uban maingon, mga blind followers ni Duterte, mga blind followers. Ang pangutana ana, blind followers ka ning mga tawhana or dili sila blind, nakakita gyud sila. Unsay nabuhat ni Duterte mahigala nga sila naka-feel nga kana mo'y saktong buhaton nga at least dili mi kuan dili mi kuyawan anang airport. Straight to the point. Kay karon mga higala tarawa ha. Before ta mo adto aning kuan names, arila sa taas kuan names. Pakita lagon itong airport names kanang picture lang aw say unya lang taon. Na kini ni ang kaso sa tanimbala. Hugaw kay na mahigala nga makahadlok kana natong mga Pilipino nga mogamit sa airport. Mahadlok ang mga turista. Mahadlok sad ang mga OFWs. Laliban ka na mahigalang pagka sikata ka ng tanimbala sa airport na to. Niadtong panahon ni former President Benigno Aquino. Kani prangka-prangka ning pagkaistorya. Ha? Unsa may natabo pag-abot ni Duterte nawa kining problema ha. Giunsa man pagsulba ni Duterte kay daghan maglisod man kayo na maglalis pataba nya kini bang gobyerno mga kagilaan kana masuksukan kag bala diha mahigala nga bisag usa lang ka buok bisag habak ra gani ka habak nimo dinha sa katiguangan. Og i-hold ka karon sa imong flight maproblema ka gyud labi pagpasakaan kag kaso although kanang pagpasakag kaso i-fight ni Moscorti na ako confident magkumudaog ka ng kasuha pero the fact na mapasakaan kag kaso wa ka kadayon sa imong biyahe natpriso ka my God mi-hire kag abogado nahasol ka nakulbaan ka kakuan ang problemaha oy kining problemaha may gala maune problema relatable ngadto sa masa Jesus Christ ha unsa niya pagsabot ninyo na. Straight to the point. Kaya nga man ito may galang panahon ni Pinoy, ang GDP gross domestic product na. Panahon Duterte, GDP man sabi nga man okay man GDP. Pero maghisgot kung tag GDP,
ang mga pobre, ang masawa ka-relate ang GDP. Bisa ka ni mga professionals. Nga naman, kami nga, ang ekonomiya na okay. Ni-trickle down ba nga ito sa masa? Pag yun okay, atong ekonomiya na okay. Unya, ang masa, hamay na okay may ekonomiya, ang pobre, may diri, wamay na okay. Dili relatable ang isyo. Ha? Dili tangible ba sa atong masa? O sa may tangible, kining airport. Gawasan ng drugs, dili sa tamang drugs, kining airport. Laliman kasi bakog matimingan ka diha ikaw may butangan nagbala o sa kabuok bisik usa lang. Unya di ka kalupad. Labig OFW ka, di ka kalupad ang imong amo dito nagpaabot. Hesus Ginoo ko. Nya kada usa ana dunay kinabuhi ng kada usa. Bisag di ko mosunod atong 6,000 cases, akong sundon ang sa newspaper nga 1,200. But naay pamilya ka na ang matag usa ana. Mo na nga mora bitaw kas desiderata day, even the dull, bisan ang inosente dunay kaugalingong story. Ha? Kana 1,200 panahon ni Pinoy. Mabutang-butangan kag bala diha. Pag abot ni Duterte kay lalisunon mo ganun na ibala gi butang may po ng airport way gi butang kuan na diha among CCTV okay na ana dihang bala. Malalis pa manggod na. Giunsa pag solve ni Duterte para wa na ilalis. Ingon Duterte way lalis. Wa na, kanang naay makita ang bala, bisag unsa diha, palargahan ang tao, ibilin ang bala. Mura ba ka ng pagdani mo, nakalimot ka ba, dadaka mineral water, pagdani mineral water, dili pwede mineral water. Okay, bilin mineral water, dalarga ang tao. Madto ka sa airport, nigarilyo ka. Kasuim ko sa una anak at manigarilyo pa ko. May gani na, kakuit na ko anang panigarilyo, ha? Makalimot ka na, ay lighter. O, bilin lighter. Larga ka. Inaana ang pag-solve Duterte, solve na. Magbutang-butang pa kayo tanim bala, pakaon ko ng bala ninyo. Nasolve eh. Inumdo mo, panahon Duterte. Nasolve. Nya karon, wanas Duterte na balik na pod ka ng tanim bala. Straight to the point. Mo na protection niya na feel sa tao. Ha? Kaya naman gayuban mahigala nga, wag gisa nakita bisa gamay kayuhan ni Duterte, wag yun. Kung pwede pa mahigalang balikason las Duterte, kung pwede pa mahigalang goyoro nas Duterte, kasi story mga hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Senior citizen na ha, pero hihilain. Kana ba yang, mo na nga, lisod yun, kita mga Pilipino ba yan, mapinanggaon ba itag mga tiguang? Ha? Ngano na-solve na ng Duterte? Very lousy kayo mahigala nga, kind of leadership tong sa una, porya gaba lang. With your respect ni Pinoy Magala, namatay naman to, punatandog. Ako na-appreciate ko na to. To be very honest with you, appreciate ko, dili to corrupt. Si Cory, dili to corrupt. Although ang corruption wa masulbad sa iyang kuan gyud kay na may mga corrupt sa ubos, but katos Pinoy okay naman to. Maing tao to. Pero sa decision making problema to. Sa 44 nangamatay. Ang airport mahigala simple naman ang problema ha ba? Muna ko pangutana gahapon sa taga-airport more on sa policy ba Duterte nga ano dili dito mo padayon tong policy Duterte. Bisag wa nas Duterte ron. Sa tupan ni hupas wa na mas Duterte so okay na namalik na ning mga tawhana. Yun sa mana, grabe ka ng problema ha, mahigala. Ang mga tao mahadlok, ang turista mahadlok, ang atong OFW, laliban kang mataymingan niya ka na sa airport mo na yung kuanan mo. Muratag mga kuan, ang mga bag na to, gipang putos o mga cellophane lagi pang baatan, ana. Hesus Ginoo ko. Boy, no, ato inyo na siguro, Clint, okay man siguro. Sige, padayon na ninyo na niya, kami may magnegosyo ng para putos niya sa airport. Medyo okay siguro, ha? Pero bangkay, so, giunsa man ang Duterte, mahigala, sulbad man ang Duterte. Asa man tong sultin Duterte names, be? May paminahon ta sa, be? Tara, paminahon ta sa Duterte, be? Hama to. Kani, oh. Kani. Diyan, pag sinabi ko siya gagawin ko dyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. But it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Straight to the point. Kana, oh.
Solve. So wa nay tanim bala kinahanglan mo kumpiyansa kay ka to kag airport sus Ginoo ko kanindot sa tong airport sa Pilipinas. Relax ka ba? Ha? Labi pa tong airport Cebu may pinakanindot nga airport karon Cebu Pilipinas. Ato ka wa ka kumpiyansa kay kanindot man gunang mulakaw ka bitaw nga di ka mapasanginlan ba? Kalisudan ng kalakihan mo bitaw nang di ka ganahan mo ngadto ng mga lugar. Ato kag mga lugar nga nindot nga mga lugar okay. Pero kana mo lugar mo, taa ka ng lugar dahil nga, tourist panitan ka, Hong Kong, okay ra na, mga Macau, Singapore na, pero ganahan ka mo ato sa pagnindot ang mga beaches ng Colombia, Mexico, muna-una kaya maaan pa lang dito hinuog kwan. Nindot kayo mo, ato ka sa airport, wadyo kay problema dito ang imong kwan na yun, ang imong biyahe na yun na, labi pag mo biyahe ka nga, relax mo pagbiyahe, lingkod-lingkod ka dito, ato kag coffee shop kasama kay wa gyud kay hunahuna nga iyay matamnan kog bala ini. Kanay mga higalang pag-solve ni Duterte crystal clear kini sa katawhang Pilipinhon. Crystal clear kini sa mga OFWs. Kita sila. Una nyo sa salamat tao na ami tatay. Muna ilang gitawag Tatay Digong. Nagprotect namo si tatay. Nga inig-abot na mo sa airport town, wa may kabalak-an taon, protektado mi. Limang ka na may galag na itanimbala mo kag gituli sa airport? Nya pangwartahon ka diha karon para ikaw nagdali-dali ka gud imong flight mo larga na ka ang eroplano. Babayad ka na, wa di ni mapasaka. Gitulis ka sa usa ka government facility, Jesus Christ. Guarded government facility didto ka tulis. Sabi tawag din mo na tulis? Solve man Duterte. Di ang mga tao magka-feel sa say, salamat taon tay, salamat. So kadtong mga wa kakita, hantod ron di gyud kakita bisa gamay na lang gyud nya kayuhan ni Duterte, mo respect lang pud ta. Pero kadtong kinabag-ang tao, nakakita sila, salamat Tatay Digong ha. Jesus, kanindot gyud taon sa mong panahon. Moadto kag airport, nindot yung kapi-kapi dito, Kamis buike nga tumi sa airport. Ang problema na gani ta malate buike, nagabot dito adto ta sa coffee shop, kumpiyansa banindot kay bitaw nga lingkod-lingkod ka dito. Onya, do na lingkuranan pa massage ka. Wa ka magunahon na ba iyay karon taon-taon tanimbala ko. Lisod nang magsigi kag bantay oy. Ang imong bag. So pagkakaroon nga mo nabalik ni ron akong advice sa tanang biyahedor. Double check inyong bag unya. Ay lang sa mugkuan ng bag nga ma-open-open day. Ginoo ko eh. Kuyaw mang magdadaka bisag ibutang taon sama ng mga kuan. Magdadaka ka ng bag bitaw nga. Kana bitang mura lang ka ng paper bag nga kuan. Si bako gihagbong ditong bala. Ikaw may magkuan imo ng bag. Jesus Ginoo ko. Kada bang magbiyahe ka ba nga mura kag pangulbaan kanunay kang magbantay sa imong kuan? Pagkangilad paminahon. Oy unsa man taon atong lugar mauhuna? Nganong sayon man naging nasolve ang Duterte? Ako balikan ha. Tara, paminawan yung mayo. Paminawan yung mayo. Kini o. Sige names. Play names. Sinabi kong huminto ka dyan. Pag sinabi ko siya gagawin ko dyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. But it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Okay, cut, Ipakaon ko na yun, unless you are willing to swallow, Hunungan na yun, Unless, okay mo, ipakaon ko niyo ng bala, Ay, nahunong, oy. So kadtong mga tao nga nakakita nga inaani mi protektado mi inaani safety mi panahon Duterte ato siguro silang respetaran. Kay na may mga wa gyud kakita adto. Di gyud kakita or ilang gipiyong ilang mata para di sa kakita. Sige lang ila lang po na. Nganong di man pwedeng ibalik? Muna kung more on ang akong questions gahapon, more on anang dapita. Ngano man nga nabalik pa ni ron karon sa buwan lang sa March lang. Tulo ka buok sa naiya anang tanimbala, usa sa Clark, usa karon diri sa Mactan Cebu International Airport. Jesus Christ, ngano na unsa naman puning atong
mga airports aning kalakiha. Naunsa naman tani? Munang mangutana mo nga, nganong daghay mingawon ni Digong? Nganong daghay loyal ni Digong? Nganong daghan mahigalay ganahan sa kanhi presidente? Kana, mo itubag mga higala. Unya mo ingon mo nga mga blind followers, tingali dili blind. Nakakita gid sila sa aktual nga nahimo mo na nga dili sila blind, nakakita sila sa aktual nga nahimo nga feeling nila kaayuhan, feeling nila sincero nga serbisyo, feeling nila protektado sila sa panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. Boses na pinakikinggan, opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point, Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Sa Straight to the Point.